muni buhat. Hi. Muni silangga guys. Muni silangga vlogs. Oh, muni silangga. Oh, tura iyang inday, iyang mama, iyang kuya. Oh, nagngisi iyang kuya guys. Murag si kuan. Kuha. Ah? Oh. No. Oh, gibuhat guys. Oh, muna iyang gibuhat guys, iyang kuya. Siya po guys, lain po gibuhat. Busy lang yung kayo. Unya, iyang ate guys, oh, mukhaon na siya. Kasi buhaton ni kaon. Wala guys. Buhat sa inahan guys. So, karon Domingo maron guys na ako sa balay. Muna buhat sa inahan. Nya ang buhat also sa na buhat. Buhat niya, buhat ilangga guys. Try. Update lang ko guys ha. Every now and then I update to you. O kung sige gibuhat nila guys kay pinahanglan ni i-update. Muna nya ang iyang ubo guys, wa pa makuha ha. Yang ubo. Ukal pa kayo. Wa pa makuha yang ubo giubo man ni siya guys. Ang itambal ani mga herbal lang ya. Gisagulan po nato og kuan guys, medisina ba, gamay lang. Herbal, medisina. Ukal pa sambag. Na